Effective today, all POGOs are banned. Usa kini sa labing dako nga isyu nga gituki ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang ikatulo nga State of the Nation address kagahapong adlaw, Hulyo 23. Gibarugan ni Marcos ang iyang desisyon nga mapahunong na ang operasyon sa bisag unsa nga matang sa POGO sulod sa nasod, lisensyado man o dili. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastan sa ating bansa. Intelligence information. Gani si Senator Risa Ontiveros kinsa mismo nangulo sa pag-imbestigar sa mga illegal nga POGO sa Pilipinas, malipayon sa desisyon sa presidente ug nang hinaot nga ma-eliminate ang mga POGO sa di pa mahuman ang tuig 2024. May full stop by December 31, 2024. And kung kaya ba itong gawin ng gobyerno din kasi ang nagbigay daan sa POGO eh. Panahon ni Duterte, practically nag-open door policy siya sa POGO. Maraming matatamis na pangako na halos lahat o kundi man lahat na pako. And we are contending with the very evil effects ng POGO. Dinhi sa Rehiyon 7, sumala ni Police Lieutenant Colonel 𝗪𝗚𝗎𝗓, tigpamaba ni 𝗃𝗏𝗃 Regional Director Anthony Aberin nga sa niaging mga tuig, dunay 5 ka POGO hubs ang ilang namonitor dinhi sa Central Visayas. Ang maong mga POGO nahimutang sa Lapu-Lapu City, Mandaue City ug Cebu City. Apan giklaro ni 𝗃𝗏𝗃 nga inactive ug dili na operational ang maong mga establishmento. All POGOs, if ever they are existing in Central Visayas, will cease operating, no, in consideration of the instruction of our president. Nagkanayon ang kapolisan sa 𝗃𝗏𝗃 nga mas hingusgan pa nila ang ilang monitoring kung doon na pa'y mga POGO operators dinhi sa Central Visayas. Lakip na ang pakig-alayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ug NBI. Awhag ni 𝗃𝗏𝗃 sa publiko nga kung doon na sila'y nahibaw-an mahitungod sa POGO dinhi sa Central Visayas, dili magduha-duha sa pagduol sa ilang buhatan. We would like to encourage everyone who have knowledge, no, who has knowledge of any operation like POGO. Can you please report it to us so that we can take action immediately? Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.